Nakoy pangutana, Nol. Sagaran sa mga tao, mangutana sa ako nga kung sa day una na tao ang kalibutan o ang Ginoo. Di ako mangutana si Muha. Ngay ka ng pangutana ha. Tawhanon na sa pangutana. Ang asa may nauna ang espiritu o ang tao? Mas una ang espiritu. O una ang espiritu. Kay ang Diyos Amahan kabuhatan man dili ba? Oh, Mo ning tag Yahweh, sinugdanan, espiritu dili tao, dili ang una-una manggod sa dangutana nimo ana, tao nga nagapuyo, tama. tao nagapuyo. Unya asa ang imong gipuy-an? Di ba gikan sa espiritu ang kabuhatan? Oh, Sa tawhanon, mao nang gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga iyang daggasa, Jeff Emmanuel, si Kristo. Kay haron makita sa tao nga ang Dios nahigugma sa tao kay ang pinaka-importanting hayop o kanang nang naikinabuhi sa kalibutan ang tao mo nagigasa niya ang iyang bugtong anak. Sa ato pa una si Abraham, di ba? tama. Si Kristo pila pa kakaliwatan una siya na tao gikan ni Abraham, ni David o una ni Kristo, di ba? Oh, Di ba naa sa balaang kasulatan na kung husayon na naagid kadang naagid sa balaang kasulatan kay magbuhat kog laing balaod pulpitaw naman na wala magalibog ang mga tao. tama. Di ba mo tong ingon sa nagatuo sa sulod sa balay maluwas. Si Abraham gawas man sa balay. Ang buti pasabot balay ang atong lawas. Lawas ba? Kini di ba mo man ni siya ang tolda ato ang lawas. Tama. Kuan na din siya kanang kumbaga kanang sa kinason ba balay lang nato ni sa atong espiritu. Kay ang atong kasing-kasing mao na ang huyop sa Amahan, gihoypan niya ang tao. Mao na pagpahawa na tong daotan huyop pod. Kay kung daotan ang iyang mga binuhatan, mohawa tong pagdaotan, di ba? Tama. Naam sa Biblia, inikabot sa espiritu paghuipan lang niya. Dili ingon sa ngalan. Mga ang mga tao god una-una nila tawhanon. Bison Fox lang na. Mao nang pagtuon sa kalibutan hon. Bison Fox sa unsa imong nakita na research ka mao po na ang pagpanudlo sa Biblia nagbuhat po sila pulpito balaod gawas sa balaang kasulatan. Una ang Ginoo ba Diyos pinakataas, Yahweh, ang kabuhatan siya. Mo na gipadala ang iyang bugtong anak karon mataw dinhi nga ang atong mga sala sa una kay gitunglo man ta sa una, di ba? Para sa 10 commandments patay ang mga tao, di ba? Tama. Ang tungod sa gugma gipadala niya ang bugtong anak kay kalutan ni Kristo, di ba? Na sa Biblia na dito, amo ako paning kalutan ug abonuhan, di ba? Sa ani ingon sa adunay usa ka katamo nagawali diya kanang makadungog ani basahan niyo na naana sa ebanghelyo. Adunay usa ka hardinero, di ba? Tama. Nidool kaniya ang tagiya sa hardin sa paras ningon sa putlon nako ning parasa kay wala na munga. Ningon sa ayaw sa amo kaya ako paningkalutan sa isa ka tuig. Unya ang isa ka tuig sama sa isa ka lubok ka tuig, di ba? Oh, tama. Dili sa kustong taong daotan nga patyon. Kumbaga gipadala niya ang iyang bugtong anak nga haron luwason ta sa tunglo. Kay wala man ning tuo ang mga tao sa Dios. Mga tanawa sa una ang mga kasaysayan god sa mga gibalaan ni Kristo daghan mga kaagi, di ba? No? Tama. Matag ipanglaglag, patay diri, patay dito, bara-ibara, di ba? Ano sa man bara-ibara gipon sa gipon kung sa imong bugas mao pod imong anihon, di ba? Oh. Nana sa Ecclesiastes, nana basta sa Old Testament. Ug tungod sa atong sala, gipakatao si Kristo nga tao, sama ka nato. Pare nako, tao ba? Ninyo tao ba? Tama. Nga nakiusa sa espiritu pinagi siyang pagpakamatay. Mao to ning konsad niya ang espiritu sa pagbunyag niya ni Juan. Dito siya nag-anam-anam og pagabalaan. Pero siya na ang Emmanuel, gasa ba? Nag-uban na kaniya ang espiritu pero mahingkod siya pag abot sa panahon mo konsad ang espiritu para pud sa kuha. Nahingkod ko, ning gamit ko sa espiritu mo na yung nagsulti ko sa kamatuoran kay ako ang maning hubaron ang gisumbingay ni Kristo sa una kay 1,000 ka tuig man niya yapan ning kautan nagabunuhan gipasilyuhan pa niya ni Daniel, di ba? No? Tama. Daniel silyuhi sa ni sulat ni Daniel
katong anghel nga nagsulti nga 1,290 ka adlaw, tapos pag human na po sa katalagman na og lain na pong 1,335 ka adlaw, di ba nada to? na. Nga busa si Lihi kini Daniel inigabot lang. Di ba na? O nya ato amang nabuklad pinagi sa atong pagsakripisyo di sama sa Bisilonia. Mao nang ingon niya si Abraham gawas sa balay. Kumbaga, anak niya si Kristo sa iyang tawhanon. Kaya mo man na naglibog sila, kay ingon nila si Kristo tao, dili Dios na siya, naghihiusan na siya ba sa espiritu, kaysa una espiritu pa man to, di ba, nahimo sang tao. Karon ang lawas og ang espiritu naghiusa, ang alpha og ang omega. Ang alpha mauna siya ang iyang pagkatawhanon. Kanya nahimo siyang pagpakamatay siya, gihalad yang kinabuhi, itong pinaagi siyang dugo, di ba? Katong binasa to sa sulat ni Juano, Juano, no? Katong giingon gani siya pinaagi sa espiritu, di ba? Tulo ka persona, no? Saksi. Tulo ka saksi. Espiritu, dugo, ug tubig. Espiritu, dugo, ug tubig. Ang espiritu, Diyos. Nahimo sang Diyos. Og tubig sa nahimo siyang tubig mo na nakapainom og tubig diri, di ba? No? Tubig gani ang bisag init kay ka pabugnaw niya, bisag magkasasala ka dili niya gustong taon-taon na patyon og pinagi siyang dugo. Di ba? Giula, pagkamatay siya. Gisaksi niya na nga saksi gid siya, bisag patay siya, ihalad yan kinabuhi para sa atong mga sala. Mga itong ingon ni Pablo nga, Pedro, sa imo ko tukuron ang akong simbahan. Kaya bisag si Pedro, kasabaan ni Kristo, taban ko lang pagtuo, lingon gid siya, magpakamatay gid siya. Dili inong simbahan, mao na hinoon ang gipangalan ni Pedro. Dili, ang tinuod yung tinukod sa simbahan, ligon gid ka nga mapaubsanon. Gugma ba? Dili ka matintal. Dili ka mahadlok sa kamatayon basta adto ka ni Kristo. Di kay dugangan man kaniya ang mahadlok sa kamatayon mawad-an og kinabuhi, di ba? Tama. Ang dili mahadlok madugangan hinuon, tama? Naman na sa Biblia. Mao nang giingon nila, una ang Dios. Giunsa man na nila paghunahuna. Kay ilang hunahuna si Kristo mo ang Dios. Dios na siya kay nahiusan naman sa tuwa na siya tuo sa amahan, tama? Tama. Dito, di ba na sa Biblia, asa man to nga binasa na daw sa bot sa Bosile si Kristo dito na sa langit. No? Samtang magpabilin ako sa langit, ipadala ko kaninyo ang Espiritu, ang magtatabang, laing Mesiyas, tao pod sama niya kaniadtong nagwali, naghubad lang sa kamatuoran, wala nagbuhat og laing pulpito, wala nagbuhat og laing propesiya. Mani kaniya na akong isulti kaninyo. Isog yun ko mong sulti ani. Kanilang hait gid kay sa mga taong naggamit ni Kristo. Amen. Sa wala pa si Abraham, ana-ana si Kristo. Naam na sa Biblia, di ba? Tama. Ngano man ingon man ka nga ang musulod sa tuo sa balay sa wala pa si Abraham ana-ana ko. Kay si Kristo ang Dios. Mo nang ingon nila nga wala kuno sa balaang kasulatan nga si Kristo Dios. Dili. Ang dili mo to nga si Kristo Dios, dili maluwas. Naam na sa Biblia, di ba? Tama gyud. Iyon sa man nila pagbasa. Dili na tamo ingon og bersikulo, ako pa nang ipakita na nila. Unang sulat ni Juan, daghan pa diha. Hamang connection. Ang dili mo tuo sa amahan. Sa anak, tama? Ang pasabot manggod sa anak ngay nagpakatao sa nahimong anak. Nahimong tao ba? Yang amahan mo na ito nga kita ang mga tao din kita ang mga nangita sa pamanunon. Ang bote pasabot sa pamanunon, bisig lalaki, babae, papanunon, tungod kay ang asawa mutahod man sa banang. Di ba mo na? Kung mutahod ta ni Kristo, kita nangasawa na ta kaniya. Tama? Tama. May katungod sa ibabalik sa sirahan tani wala ko kailan ninyo. Ang katong ligoy nga sulugon, di ba? Di kita magligoy-ligoy. Kusa ka mo ay nagligoy-ligoy. Amen. Pa ako ang itudlo ninyo ang kamaturan. Una, ang Diyos siya ang Yahweh. Kunya hiusa naman ni Kristo pinagi siyang pagpakaanak. Kung nahimong tao, himo na sang Diyos. Tama. Kay mo balik sa dinhi, dili kalinaw. Kaya ang pagpakatao sa una kalinaw, kaya pang abunuhan sa libuan katuig, di ba? Napo na sa ebanghelyo no, katong sa ebanghelyo gani nga katong ang amahan gani katong iyang tag-iya sa yuta gani nangayo og bahin. Di ba? Nangayo og bahin unya pagpadala dito diyang sulugon gipatay, sulod padala na pud gipatay gyapon, padala na pud gipatay gyapon. Yan ingon pa to sa patyo na to ni kay ato na kining yuta dito mahatag og bahin. Unya gipadala niya ang iyang anak, bugtong anak ipadala dito gipatay gyapon anak ni sa atuang agalon atong patyo ni kadili na ta atong angkono ni ang yuta atong bunga sa paras kay siya man ang bunga sa paras Ano to si Jesus? gipatay mo to si Jesus
Yan, isa inding na dito. Unya, unsay buhaton samahan. Yan ingon man si Kristo, amahan ako sa ning abunungan. Kay dili siya gustong taon daotan nga patyon. Tagagtan sa ba? Katulang maalamon nga mangita sa kamatuoran na makabasa ni ini, ang makasubay ni ini. Unya daghan man kay maalamon gito is man kini sa mga taong walay alam magmabalinon sa balaod sa masilang buhat sa balaang kasulatan. O, sulat ni Pablo sa Hebreo. Si Kristo ang tinuod nga pangulong pari. Sa Malakyas pod, sa last nga sa Malakyas dos no, sa last apan kamo mga pari ni biya sa kamatuoran gisulti yung bakat. Oh, may pinalabi ka mo sa iyong pagpanulo, di ba? Tama gid. Tama na? O, naghalad ka mong buta og piyang nga mananap sa to pa. O, nagsunog-sunog ka mong insenso. Di mo kalibutan, do ha? Na Malakyas dos, basahan niyo na. Ang kaning akong ginasulti kaninyo, iya man ni sa espiritu ug akong isugilon gid ninyo. Amen. Og mao na kini ang pagduhig karon. Maingon man sa sako ha. Magduhig ko sa espiritu kay ang mga tao din sa kalibutan makasasala man ug wag tangon ang ilang sala ug gikan na dito nga madihugan sa espiritu ug kalayo ayaw na pagbuhat og sala. Amen. Usa ka mo din di ba magbasa ko moingon po kasala pa day ko. Nya pa nagmaduhigan na punta mo. Manisulti na ko kamatuoran una gid ako ang gisulti kanang kanang kinaiyag yun sa pamilya kay ang pamilya maoy ang pundasyon, di ba? Balik-balikon ng ko na mga anak tahura inyong ginikanan para di masuko inyong ginikan tahura. Ang ginikanan ipasok ay mga anak o bana asawa tawa. Tama gid. Manang sige na kog balik-balik na kay kamatuoran magid na. Nya kamo nakabalo na mo sa kamatuoran o sa binasa sa ikaduhang sulat ni Juan no. Na kamo nakabalo na mo sa kamatuoran. Na anas wala ang kasulatan oy. Ang problema manggod kay magbot-bot man sila dalan ani. Tama ba kung tubag? Tama gid. Nya unsa pa inyong mga pangutana? Ako'y dugang pangutana ko kanang daghang manggod ka ingon pod nga ang Dios dahil magpili sa tuwa para iyang luwason kumbaga Ang napili pagpilion pa kini. ya basta mo simba lang ta niya or magtuo lang ta sa Dios kumbaga maluwas na ta. So sayop din na sa nga pagtulunan kumbaga na. Kay ilang bagong pagtuo nga si Kristo mangluluwas. Dili Dios nga siya mobalik siya diri dili kalinaw kundi espada. Atong kapanahon na lang yung gihatag 1,000 ka tuig, 2,000 ka tuig, di ba? Di sa gustong taon-daotan nga patyon. Kumbaga gitagahan tanya siya sa pinaagi sa iyang dugo. Saksi, di ba? Sa mga dugo, pagpakamatay siya. Pero siya ang magpili. Kaya ang atong napili, kita man ang magpili. Karon magsulti ko niyo sa balaang kasulatan, di ba kamo nakabalo na mo sa kamatuoran. Sa ato pagkabalo mo magpili asang espiritu ang iyong sundon, di ba? Tama gid. Asa may espiritu. Sayo na kay pag-ila sa mga kalibutan ng espiritu no. Pagkamapitasan, tapos sa to po kahilayan. Oy, sa title na sa ano mga Bisaya kanang Biblia gyud sa dilo 72 books o 68 books na ang gani na mga title. Katong 68 lang wala na to sirak wala litiro kanon. Di ba no? Gid. Ang problema man good boy, ngay magproblema man good may paraan na filosofi mo na ay mong tubag na. Supo ba? Supo. Asa bay una? Ang Dios ba o ang Libutan. ang kalibutan? Dili. Filosopo na nga istorya wala na nagabasa sa balaang kasulatan pero kung nagabasa na sa balaang kasulatan gamito niya ang kaalam ko wisdom kaalam ko daan sa imong taguan kan mahadlok ka sa Dios gani kumbaga mahadlok ka sa Dios imong yung pagitaon siya nya kita may mangita ang kaluwasan so atong pagitaon sa pinagi sa balaang kasulatan gibilin naman niya ang New Testament ang kalinaw ibilin ko kaninyo ang problema karon wala man nagiwali ang kamatuoran diha Tama gid. gipatay minon si Kristo giludura na to oy dili to makadungog dili to makakita dili to makabakyaw siyang kamot ang nakabakyaw ato katong nagamit niya unsa to giingon sa Ginoo sa inyong paggamit sa kong gibalaan kung dili na ko na iminso di ba na ano Tama. Gid. wala sige mo gamit sa gibalaan ni Kristo kaya ako nagsala nga nangadato mo buhion sa imong kasing-kasing mo to si Kristo ka usa lang nagpaka Patay. matay ka isa lang pod siya na tao isa lang pod siya na banhaw pero tanawa unsa yung gibuhat karon na ni mo tang ingon nila nagbuhat din sila mga seremonyas di ba Tama gid. magbuhat kada tuig Celebrate sila. celebrate Yes. mga boy kung makamata lang ang tao para karon no napay debate di ingon ang Ginoo ay na debate langay lang na mga mayor ba po na sila manulti kailangan man ang gistudyan no kabasa naman na sa Biblia sila boy pero ngay nakabalo na sila usang pagtuis ba kumbaga ba mga balaod sa atong kung sa sayo mo pa sa langit ba para karong mga sa atong balaod din sa kalibutan di ba na ay mga kuan na ay mga article no Tama. nagbuhat ang mga article na naanapagin revised penal code
Halimbawa kung dato ka, pwede ba ka maapila pa ka bisig sa klaro na gito nakasala, di ba? Tama. Amo po na karon kung ikaw bright ka basta klaro na gyud kang wala nakasubay sa balaang kasulatan mo nang mangita kag pabor di mo bisag unsa ka kadautan. Dili ikaw mangita. Ikaw magpili. Pero si Kristo dili magpili nga ikaw wala pabor-pabor dito, di man siya madawat og suborno og suod niya, di ba? Naman sa balaang kasulatan. Tama. Maulaw ka ba kay babutang ka di baka mapaubusanon, wala ba ka nagdumot. Wala ba ka nagamit nako na wala ba ka nagasimba sa patay nga cross, patay nga Dios, di ba? Tama. Padis Dios. Unsa man ang padis Dios? Kumbaga ba nagluhod ka dito ba pero wala dahil sa imong gibuhat ang iyang pagkasiya. Padis Dios man na. Sip-sip man na si mga galon. Tanawa karon kasagaran ako Katoliko man gyud ko nga Katoliko dako kay sa laboy nga nagluhod ka dito sa patay nga cross, sa patay nga Dios. Tama. Dinhi ning lanog akong gibuhi dili sila moduol. Kay kung magluhod ang anak dito kay nahiubos ang ginikanan pasaylua ang imong ginikanan tahura imong ginik. Ingnon man ako ana. Manang dili magpatambal pare ganyan ay nagpatambal ako di ka tumasakiton lang ang nagpatambal asa ming ginikanan wala. Mga kanawa kay dili man sila maminaw sa kamatuoran. Tama. Kay katong anak ka pod nagdumot man pod sa iyong inahan, nagdumot man pod ng layas ta ba? Kung mo nang naapoy bana diri nya nag-away-away po ng asawa, dili po siya magpatambal po tong asawa diri kay ingon man to asawa tahura ingi imuhang bana. Nga bana higugmay mong asawa, dili man sila maminaw sa kamatuoran. Tama. Mo nang ang mga tao sa kuha dili kin mo dool. Nya kay ingon sila kung mapatay diri. Ingon pa kon yes. Mao gana ang tao magbuhat man sila mga bakak. Naman sa Biblia no. Sa binasa ganyan no. Kani mga tawhana ni magbuhat-buhat og mga bakak. Kaya pabutan na boy. Walay tao nga dili mamatay dinhi sa kalibutan. Wala. Tama gid. Ako igo na ako nagtambal kay adunay sakit, adunay kaayuhan, adunay sakit mo sampot sa kamatay mo tambalan ako ang iyong espirituhan nun. Isulti na ko ang kamaturan kay kita ang magkinahanglan kaluwasan dili ang Dios. Amen. Gitagaan na tagtsansa ni Kristo. Pinagi sa inyong pagkatao ba, nagapuy-uban ka nato. O karon ikaduha pa kinang tsansa ang espiritu. Wala isulti na ko ni, giwali na ako ni, wala ko naghukom nila, wala ko nagbuhat og balaod. O, nasa katapusan gani, kuyaw gani yun, ang magdugang, sa paida ninyo, sa propesya ni ining libro, dugangan ang katalagman, tanaw karon ang kalibutan, tanaw ang laing nasod. Yung unsa ang nagwali dito, wag ko kadungog sa mga pare sa pastor, batahin ninyo na, o tanaw, mao na ni, sa balaang kasulatan. Mas ganahan pag gani ko ng mga vlogger, nagsulti karon sa kamatuoran, Smile. pero galing lang, mahadlok man sila kay maigo man puntong naglingkod sa lingkuran ng pinasalunggan. Tama. Nya karon hayit kay ko manulti. Ano man? Tinuod jud ko nga apostoliko. Ulaw kayo nga pari ka, manubag ka, wala sa balaang kasulatan imong gibot kana lang pag-ingon ay ko gamitan nga mahimo mong halangdon. Tama. Kana lang ay mong debate kay daghan nagbot og mga libro. Nya sige mo ingon nga pero pagabot sa panahon boy, tanawa ko mga matay ta. Ako sugot gani ko patyon ko sa Ginoo. Yan sila, nganong dili man sila masugot. Kaya kapoy kini magsulti ta sa kamaturan, kita ba mo bakakon mo po si Kristo. Nalipay sa namatay 33 ang edad, ganaman. Gaig mga ulo ang mga tao. Okay. Gid. Pero karon sa akong mga istorya ni minsan hait kay kung sulod. Dili na akong sulutian. Kinaa sa balaang kasulatan na. No, ang magdugang ini, dugangan ang mga katalagman ang magkuha ng bahin sa kahoy sa balaang syudad nga gisgutan ining libro. Wala man ko Biblia nga gihikap. Gunita na John 16 basaha. Wala ko kami sultiin sa sunudan kay ako uban pa man kaninyo. So dili gid ta makaingon nga kuan kapag may kugmao ng Dios kay mo mulaglag mong gitsa sa mga laglagon. No? Boy, gitagaan tag panahon may gugmao ng Dios mo nagipagdala pag niya yang butong anak pagpakapatay pag nya mo tagi ingon sa Ginoo unsay buhaton samahan, di ba? Ikaw kuno nga amahan patyon imong anak may gani gituman lang ni Kristo kaya lang gikalutan sa usa ka libo ka tuig paabot sa espiritu pero gipadala na po niya espiritu sultian mo sa kamatuoran. Boy, mo balik si Kristo, siya na ang Dios dito, siya na maghukom. Siya tanawa karon ng katalagman walay na sulat sa balaang kasulatan nga wala na hitabo. Tama. May kung maghusay na ng mga tao kanang nagdebate-debate daw na insulti nila ang pagpaubos pagpasaylo kundiin gani itong nakig-away niyo pasayloa siya. Kinsa ang walay sala niyo? Mo'y una mo pasaylo ang walay sala. Walay gira, walay patay, wala. Iyo kumutuman ang unta ang mga tao nga hukman kasi imong mga tinago kanang mga korupsyon, kanang mga dalo. Ni wala man siya nagtuwa na kay nagtuwa man si Kristo mahigugmaon. Dili gitagaan na tanir tsansa. Di sa gusto taon na utan ng patyon pero nagbalik niya ang katong mga taong laglagonon, di ba? Ay na siya hook me kay aduna ko gandam nila.
Tama. Yandam na nako ang mga taong laglagon nun. Tama. Nya, ayaw mo paglinya dito. So dili gid tayo pwede magsalig sa nagwali. Boy, ang nagwali boy nagsulti sa kamatuoran. Ang nagwali gid nagbuhat og lain ganing pulpito, lain balaod. Nagpakadaog na sa Dios. Nagbuhat basag laing balaod. Mulabaw man sa Dios. Manay minute. Labi lagi imong sugtian pag yun sila sa imong masalaw, miingon ang pag-ampo mo. Pag-ampo mo tulong ka man namo. Ano? Ay, inya ka na pag-ampo nimo nasabtan nimo. Ngatuman ang pagbuot din sa yuta mo sa langit. Gituman imong pagbuot pagpaubos pagpasaylo. Adto biyahin ninyo ang altar, adto yung taong ikasalagan pagay pasaylo asal balik ka nako. Yung ano man dito makas altar nagsipsip. Si mo agalon. Wala na sa Biblia na. Nagit. Kung anak ka mo sa halaran, biyahin yung halaran. Adto yung taong ikasalagan. Balik ka na ako pasaylon dito. Pasayloan nakasala ka ni mo sa pagpasaylo sa nakasala ka nimo di ba? Tama. Gibalik-balik niyo lang pag-ampo, niya nakapasaylo ka sa kasala nimo. Yun. Yung anong dito mga pasaylo nagpa-Dios. Sure gito. Na maluwas na si ato. Kanyang dawat magkagsuborno. Tama. No, di ba ingon ni si Kristo, dili ko mo dawat og suborno og mga tawo suod ka nako. Nganong napasud-suod man to siya sa Ginoo. Sip. Di ba? Kumingon sa kami ang sinugo, di pasud-suod siya sa Ginoo. Dili mo sa mudawat sa taong suod ka nako og dili mo dawat og suborno. Kana nagasulti nga naa kanila ang Dios nagpataas, nagpakadaog sa Dios. Boy, siya ang tinuod nga pangulong pari, siya ang magpili nga mahimo ning pali pinagi sa espiritu. Tama. Kaya ang pari na sa kalibutan, pinili na sa tao. Munog nahigugma na sa mga tao. Naanas wala ang kasulatan ay. Tama. Basahan nyo na, sulat ni Pablo sa taga-Hebreo. So ang kaluwasan din na sa tao no na din makita na sa Dili. ato pag-ampo. Kasagday na sila, ako musuko sila, nagmusuko sila, bahala na sila. Ako, gusto naman po maampo sa Ginoo. Basta ibilin gina ko na ang kamaturan, kay mo na yung makatag ka na itong kagawasan. Amen. Di ka po na ko, boy. Wala ka, nagwali ko din, wala man ko nangayo, o nagtambal ko, wala po ko nangayo, kung saan man po ipaningin nila na ako. Kana, nagsigig pangayo, nga sila, sigig buhat, nga, himuon kan una nag-anayon na kan una nataya. Tama gid. Wala sila kabalo, sa kanong, unahon, naglaglag ang dagkong nasod, o tanawa, nag-uyog-uyog naman gani karon mapuslan na sa mga tao. Dili na. Para dire, nagisugot ko din yung simbahan, magpadako po ko sa simbahan, kaya nagdakol ko sa mga gitukod, uy, tanawa niya kung simbahan gitukod, di ba? Murag balay raman eh. Tama gid. Pahulayan naman eh. Tama. Dili na kinahanglan ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Tukuran ninyo ang simbahan sa inyong kasing-kasing. Kundi gani ang gugma ana sa Kristo kadinyo duha mo tulo. Kung magisgot ka na ko ana sa wala ka sa doto, wala na sa Biblia. Nagit. Ay magunsaman dito ang tinukod ni Kristo nga simbahan nga kamo mga asawa ug bana nagbulag mo. Tama. Kamo mga anak wala mo ning tawod sa inyong ginikanan, yung ginikanan kanung nagpasuko sa mga anak tanawa. Napundar ang inyong maayong pamilya diha. Kasi gani boy mag-uol kay ko sa akong mga bata o sa akong mga asawa. Akong asawa na diri nga magbahin-bahin ganuan. Kay dili na tinukod ni Kristo. Tinukod na sa dautan, di ba? Mag-away mo. Mahawa ko ni balaya kay impierno ko ni balaya, di ba? Tama. Tama gid. Tukuran niyo, una gid ang pundasyon ang imong pamilya. Ya, uban mo dagan-dagan dai, mo dala po dakong pamilya pero ang iha yung pamilya kawitanak di ay. Sama na. Mga katabang sa simbahan sa sulat ni San Pablo ngadto sa kay Timoteo. Tiyo. Pangulo sa simbahan. Ang pangulo sa simbahan kamo ang mangulo sa inyong kasing-kasing, di ba? Panguluhin ninyo nga mga paubsanon no pasayloon. Tama? Mali. Tama. Niya kung sing pangulo ka niya tapos di ka mantigo mo dumala sa imong pamilya naman na sa katabang sa simbahan. Nagit. Ang daan sa gobyerno boy, mo na gamito niya. Walay corruption wala. Di hayay kay itong nag-alaga ng presidente, mga pulis hayay kay ito kay butan naman ang mga tao. Yan na po yung opportunista na po dito. Ginuha na po dito. Nung sabi ito sa Ginoo kung adunay, paminaw lang mo sa ilang gisulti. Kung adunay mga dili maayong binuhatan, ay nagsunda. Yan, ang buot sapot-sapot sa tao na kung na maayong binuhatan, mangurakot naman po ka. Kaya nangurakot mo ganito siya, di ba? Tama. Nakaroon ng ulit, balansi. Boy, guys, sultian ko ka mo. Kining kalibutan, limpyohan man ni sa Diyos. Sunukon man eh. Naman, balang kasulatan. Nagit. No? Ang kalibutan karon, ang sa unang kalibutan gilaglag pinaagi sa tubig Tubig. o pinaagi sa pulong sa Dios ato pa ang bagong kalibutan, bagong langit pa do. Aron laglagon pinaagi sa kalayong espiritu. Tama na. Tama. Pinaagi sa kalayo. Apan sanglit nga laglagon magkini unsa miyang buhaton kinahanglan magbalaan kamo, di ba? Tama. Wala. Ana asa man nga sinulat be? Sa kaduang sulat ni San Pedro. Ni Pedro. Oh, Nga pagpainom daw nga mabalik siya. Dili ko bersikulo kapitulo libog-libog na sa nagbasa na.
Sige ka sulod-sulod, sulod-sulod anak nila pulpito man na boy. Libugon ang mga tao, mga mini nga magtutudlo. O, naakaroon to ka.